The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Sa di pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ni ining adlaw, we have to prepare ourselves. We have to cleanse ourselves from any sin. They be sins of the mind, sins of the tongue, or over sins. These become barrier to our study of the Word of God. Busa, sa hilom atong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which we call the recovery technique. O ikaw, higala nga wala pa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Therefore, sa hilom mag-ampo ta. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again. Ngayon mo kaming idala din sa magkaunsaparon kami makapadayon sa among pagtuon sa among balaang pulong. Ingadlaw, Diyos, salamat. Ngayon mo pa kaming ipabuhi o nga ikaw lamdag ka namo, dugang pang mga pagtudlo ka namo sa imong kamatuoran. Gamaw lamang ang among gikinahanglan ingon nga imong mga anak. Dili kami makatubo diya sa among kalagkon. Wala kami padayon sa pagtuon sa imong pulong. Busa salamat nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Amo kinigiangkon nga grasya, salamat ning tanan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, kini among giampo pasalamatan. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan natong mga higala, inong ta mga suki na nining atong daily Bible study. O ganin niyo mga igsuon diyan ni Kristo, gidasig ka mo nga, magapadayon, nining atong spiritual momentum. We call this spiritual momentum, okay? Mao man kaniyang proseso, magitudlo sa Diyos kanato aron sa ingon niya na makatubo ang atong kalag o makakabot sa atong common goal as believers, which is spiritual maturity. Okay? Okay, aniya pa man kita nagadupot ni ining atong pagtulunan nga giuluhan o ang krus
sa dili pa ang purong-purong. The cross before the crown. Okay? So, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon. Aniya pa man kita nagatuki bahin sa atong pagbansay sa atong pagka-anak sa Diyos, mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Kay gikinahanglan man ang atong padayon ini atong tahas responsibility ingon nga mga Kristohanon. Okay? Okay, atong tukion karon. Una sa tanan, si Ginoong Jesucristo ra ang bugtong dalan o paagi sa kaluwasan. Nasayod na tanian. Ato lang kining gisubli, ato lang kining kanang pahinumdum sa matag usa kanato. Only the Lord Jesus Christ is the way to salvation. Okay? Siya ra gyud. Now, si Jesucristo maoray bugtong tinubdan sa kinabuhing huway katapusan. Ang 1 Juan 5:12 nagaingon, ang mudawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Apan ang wala mudawat sa anak sa Dios, wala makabaton sa maong kinabuhi. Sabi nimo, ang kaluwasan dili relihiyon. Kapila na po nato ni balik-balikaw, subli-subliya. Dili relihiyon ang kaluwasan. Ang kaluwasan, paminag maayo nini, ang kaluwasan dili usa ka ritual o seremonya sa relihiyon sama sa pagbautismo, 1 Corinto 1:17. Ang kaluwasan dili usa ka buluhaton nga personal nga sakripisyo o pagpanaan. Dili. Ang kaluwasan dili pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga dili makabuhat og sala. Di ba di pag-ayo kini? Ang kaluwasan wa nay lain kundi pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang Roma 6:23 sa isulti, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Diha usab sa Mateo 11:28. Si Ginoong Jesucristo miingon og, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Na, ang pulo nga pahulay, rest sa in English, mao ang Griego nga pulong anapao. Akong i-spell ni ANAPAUO, anapao. Tungod kay kining maong verbo, this verb, anaman sa gitawag sa in English o future tense, active voice o indicative mood. Kini nagkahulugan nga sa higayon sa imong pagdawat ni Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas, mahimo mo na sa pagpahuway. O sa in English pa, relax. Niya na yung higayon na. Ang anapao nagpasabot og paghatag og intermission o break o paghunong gikan sa buluhaton. Una-una alang kana ang lingkawas o pagkagawas ni mo gikas merkado sa pagkaulipon sa sala, slave market of sin. Now, ang kamatayon alang sa dili magtotoo na kahulugan o pagkahimulag niya sa Dios. Hingpit. Now, daghang mga tao nga
ilang lainon o pagsabot, bahin o kamatayon tungod kay wa man sila makasabot sa kalahian tali sa duha ka matang sa kamatayon nga kanunay ang gisgutan sa pulong sa Dios nga mao ang espiritual nga kamatayon o physical nga kamatayon. Now, bahin sa espiritual nga kamatayon, spiritual death, ang tanang tao nahimugso din sa kalibutan nga buhi physical apan patay spiritual. Tungod kay na tao manghingpit si Ginoong Jesucristo, pinaagi og usa ka birhen ubusa wa siya kinaiyang magasasala. He had no old sin nature. Siya na tao nga dinhay lawas, dinhay kalag, ug dinhay espiritu. Sa laing bahin, tungod kay kita gipakatao may kinaiyang magasasala, old sin nature, kita na tao nga dinhay lawas ug kalag apan way tawhanong espiritu. No human spirit. 1 Corinto 15:22. Ug bahin sa physical nga kamatayon, physical death. Kung magpabilin ang tao nga spiritually dead, patay spiritual, sa wagyoy pagkatao pag-usab, no second birth. Sa gayon nga mamatay kini siya physical, mubiya ang iyang kalag, gikan siyang lawas, ug muadto kanang iyang kalag didto sa impyerno. Aron kana maghuwat nga pagahukman didto sa dakong puting trono, great white throne judgment. Na ang matag usa ka sakop sa kaliwatan sa tao makapili. He has a choice. Buot ba niyang matao sa makaduha o mamatay sa makaduha? Ang mga Kristiyanon mupili og kinabuhi. Apan ang mga di Kristiyanon mupili kamatayon. Mao ni prinsipyo diha. 2 Corinto 2:16. Alang ni adtong nangalaglag, mao kini ang baho nga makamatay. Apan ni adtong ginaluwas, mao kini ang kahumot nga makapabuhi. Ang Biblia naghulagway og duruha ka kamatayon alang sa mga di magtotoo. Ang una nini mo ang gitawag og natural nga kamatayon. Ang mga tao mga matay sa nagkalaing pagi. Pinaagi tingali sa pag-atake kasing-kasing o pinaagig disgrasya o ang uban pinaagig kanser. Gani ang uban mamatay pinaagig paghikog. Mao kini natural nga pagkamatay o kamatayon. Ang una nga kamatayon, the first death. Namatod pa sa mga Hebrewanon 9:27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Okay? Alang sa dili magtotoo, ang ikaduhang kamatayon mao ang dayon na nga paghukom dito sa wa na katapusang kalayo o paghukom nga giandam alang kang Satanas o sa nangalaglag na mga manulunda, fallen angels o pagasalmutan kinis mga di magtotoo. Pinadayag 20:10, Mateo 25:41. Ang balang kasulatan nagkanayon nga ang mga dili magtotoo, the unbelievers, mga matay ni ining ikaduhang kamatayon, human kini sila pagahukman ni Ginoong Jesucristo dito sa hukmanan sa dakong puting trono, great white throne judgment. Yan ang tungura, usab. Ang kamatayon, pagabuntugon. O may hinungdan,
mao kanay makahimong imposible sa kalag sa di magtotoo sa pagkamatay, unya maundang ang iyang paghimatay. Pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Uban sa wa nay paglaom sa pagkamatay, ang dili magtotoo magaatubang ug wa nay pagkatapos nga pagkasunog ug wala nay kaikyasan. Numerous kay di ba makalilisan kini? Kuyaw. Di mo'y unsa ka makahadlo o kakuyaw ni kanta nga uban sa wa nagyoy pagkalingkawas niya na. Wa kay eskapuhan, wala. Di ka na kaiskapo hangtod sa wa na'y katapusan. Mayagom ang mga di magtotoo ni ining naso yung kasakit. Gumikan sa ilang pagsalikway sa katubsanan o kapasayloan nga gitanyag kanila ni Ginoong Jesucristo. Gitawag kining naasoy nga dayon ng pagtulisok o horror sa in English o ikaduhang kamatayon sanglit wa na may paglaom mga pagkakalingkawas. Bisan ganing pinagi sa physical nga pagkamatay, wala. Now, sa higayon sa pagkaluwas at salvation, yan yung higayon nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Yan ang higayon na ang Diyos Espiritu Santo muhimo sa pagmugna og tawhanong espiritu ngadto sa magtotoo. Karong adlaw tingali nakigsulti kag usa ka tawo kinsa buhi physical apan patay spiritual. Mo kanay imong ginabuhat sa matag higayon nga makikukabildo kag usa ka di magtotoo. Dahil usa ka tawo kinsa naluwas sa diha nga iyang higala sa kalit lang misulti kaniya sa pag-ingon og bay naibaw ka ba patay ka. Ang maong mga pulong natural nagkapahikurat niya iyang itubag iyang higala sa pag-ingon sa ko'y patay di marintaon ko patay buhi kayo ko uy tanaw ako dugo og unod gud ko unya ingnon nimo ko patay ko ug unya gisundan siya sa pag-ingon sa iyang higala sa pag-ingon dili bay patay ka espiritualmente, you are spiritually dead bay. Tinuod kitang tanan mga patay spiritualmente, spiritually dead. Apan sa dihang mutuo kita ni Ginoong Jesucristo, ingon nga itong manluluwas. Ang Diyos Espiritu Santo mupuno sa atong kalag ug muhimo sa atong tawhanong espiritu sa pagkabuhi niya. In living, energized, mabuhi. Sa aking pagkasulti, iyang buhion ang atong tawhanong espiritu, human spirit. Okay? Ayaw sa ipa, mag-isgot ang tawhanong espiritu, dili na mawang Diyos Espiritu Santo. Tawhanong espiritu is human spirit. Ang Diyos Espiritu Santo, mo nang iyang titulo, Diyos siya, sakop sa tulo ka persona, Trinity. Okay? Naklaro naman na nimo. Ako lang kang ipainomduan. Now, ang Biblia, nagasulti diya sa Episodio 5 o manigingon. Bisan sa mga patay pa kita diya sa sala, spiritual nga kamatayon na, siya, ang Diyos, mipabuhi kanato uban kang Kristo, pinagi sa grasya kita nangaluwas. Ug diya sa Juan, Kapitulo 3, ang Diyos mihisgot kanato bahin ni Nicodemo. Kinsa usas mga bantugang Hudiyo nga panguto sa iyang panahon. Kini si Nicodemo.
Mapasigir buhon siya ang kaugalingon tungod kay tig-ampo siya sa makadaghan matag-adlaw, tigtuon siya sa mga pagtulunan o balaang kasulatan sa karaang tugon, Old Testament scriptures, sa diniyos gyud. Ug tigtuman siya sa kinasing-kasing sa tanan nga mga ritual o mga tulumanon sa mga Hudiyo. Iyang gituuhan nga gumikan kay siya timos gayud nga pagkamatarong wala siya makinahanglan usa ka manuluwas. Apan kung tinuod pa kadtong tanan, di gyud niya matungkad kinsa gayud si Kristo ang tao nga mihimog mga milagro. No kinis ni Nicodemo naglibog ug may hinungdan nga buot niyang magkikita siya kang Hesus aron siya makasabot. Busa miduol siya kang Ginoong Kristo sa panahon sa gabi ug midayon sa pag-ingog. Agalon way tao ang makabuhat sa mga milagro nga imong gihimo gawas kun pinadala siya sa Ginoo o anadya kaniyang Ginoo. Juan 3:2. Now, nining tungura, wa si Jesus mulang tugi kang Nicodemo o pagpatuo kaniya nga siya si Jesus mao tinuod ang Mesiyas nga gisaad ngadto sa mga Hudiyo. Midiretso gyud si Jesus sa pagpadayag sa bugtong isyo nga mo'y minungdanon. So dias Juan 3:3 kini na kanayon. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, way makakita sa gingharian sa Dios gawas kung siya matao pag-usap. So nagutan na dayon kinis Nicodemo ng Jesus sa pag-ingon, saan ng pagkatao pag-usap, usa ka tao nga tiguwang na. Makasuod pa ba di siya tiyan sa iyang inahan aron magpagkatao pag-usap. Mitubag ka niya si Jesus pag-ingon, Nicodemo, dili kini pisikal nga pagkatao, espiritual kining maong pagkatao. Kay kinigod si Nicodemo, malagmit giila nga labing manggialamon nga pangu sa mga Hudiyo niadtong iyang panahon. Apan wa gyud siya sentido o ingnon ta sa English, he did not have a particle of sense. Wala. Tinuod man nga dili siya mahimo mo balik usod sa taguangkan siyang inahan. Di man na mahimo. Matao lang siya pag-usab sa diha ang iyang tawanong espiritu mabuhi tungod siyang pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga iyang manduluwas. Din nilang una kita kuto at sumpayan kini ugma kay kulbahin na pa ning mga paghisgutan nato din ni. Din nila una kita kutob ayo sa ipang sumpay ni ining atong pagtulunan magampo ta. Amahan na mga Diyos, salamat nining grasya nga among gipahimuslan. Salamat sa imong pagtudlo ka na mong dugang pagyong mga kamatuoran. Mga basic doctrines kiniapan, gikinahanglan nga mo kining labason kanunay sa among panumduman. Buhan mo kini ang amo ngayong kasandigan o kasaligan sa among pagkinabuhi ingon nga among mga anak. Salamat o Diyos nining among paghisgot bahin nining Kristohanong pagkinabuhi nga mabulukan kulbahinam nga gikinahanglan nga among tutukan nga ang krus mo'y muna sa dili pa ang purong-purong. Bani kami sa among pagbuwag-buwag karong adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik din ugma o Diyos. Salamat. Ngayon among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan mong pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo.
Amen.